Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lyra. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hulaan. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Babag Uno, Lapu-Lapu City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Lera. Maayo kinasuroy mo din ni Ate Sheila. Siyempre, uy. Ni-graduate ko ng pinanggan akong manghud ko eh. Asus, ikaw gyud. Gimingaw kay kunim mo te. Asa may plano ni mo trabaho dahil Lira? Plano na ko nga mga apply sa syudad ko ya. Aw, kun mauna, ato ka puyo uban na mo. Sure ka te? Lagi. Mas maayos sad. Aron, di na mo mingawon sa usa-usa. Thank you te. Dili ka pagpabadlong diha, ha? O lagi ma, ayaw ka balaka, good. Ma, ayaw ka balaka, uy. Ayaw kay palabi ka balaka ni Lira. Ako'y bahala sa kong manghud. Sige na ma. Bye na kay mulakaw na mi. Mga apply na kong trabaho. Te, good news! Nadawat ako! Wow! Hala ka nindot. Kadali ko eh. Naningkamot in taon ko, te. Uy, para dili ko mahimong pabigat ninyo din eh. Hala ha, pabigat o taon. Di gano'n na mahitabo, no? Diba, love? Ah, siyempre. Kung nasa malipay si ate ni mo, mausaday makalipay na ko. Padong nagkilintawan ko mo out. Damay na lang bilin nga trabahoon. Hi! Hello? Ikaw man tong bag-o din, di ba? Oh, Ako di si Aljun. Nice to meet you. Lyra. Nice to meet you too. So, kung sa imong kinanglan, no? Tingnan lang ko, ha? Ako'y bahala nimo. Ha? Mao ba? Kahambog-iraw ko eh. Lagi. Ni-offer pa man gani siya pasakay na ako. Wagit ko undangi hangtod nga nakasakay ko. Dugay pagit kay kong nakasakay, te. Kay hapon naman kaayo. Sakay na kaayo. Ako'y mauna, sugod karon, ipahatod ti ka ni kuya ni mo Thyron ha, para di na ka maglisod, okay? Kuhaon sa ko niya, te? Oh, lagi. Sige, sige. Salamat kaayo, te. Lera, busy ka? Nagbuhat ko og report. Pwede ko mag-istorya nimo? Padayon lang. Maminaw na ko. Manguyab unta ko nimo? Unsa? Anong murag nakurat man ka? May buong ka nga, gipanguyaban ka? Guwapa ka, bright, ug butan, pagid. Anya? Ano sa'yo niya? Wa nimo makita? Ang mga babae nga sama nimo, bagay na sa mga lalaki nga sama nako. Guwapo, nindot ug lawas. Og hambugero. Ha? Sorry, Aljun, ha? Pero usa na sa kong nakita nimo. Hambugero kita ayo ka. Og dili ko interesado nga magig-uyab-uyab labi na sa mga hambugero nga sama nimo. Nakasulti pa lang ka na ko ron. Kaya pa man ka makailan ako. Pero, di taga undangan, Lira. Naibaw ko nga makuha ragid unya tika. Hapit ako na maabot si Kuya Tyrone. Yato, tika. Dili ba gini ko ni mo undangan, Aljun? Lira, let's go! Excuse me, Aljun. Gikuha na ko sa kong uyab. Ha? Uyab?
Mira. Okay ra ka? Oh, Sige mo kagisi dia. Ano ka? wa kuya, uy. Nahimuot lang ko. Sa usuman. Nakahinumdum ka itong lalaki nga akong giingon nga hambugero. Huwag yun ko ni undangi. O sa dihang niabot ka, natukan siya. Kaya nga naman, ha? Ayaw lag kalain kuya ha. Ako magod siya giingnan nga uyab ta. Pero gibuhat na to na ko aron mohilom siya og undangan ako niya. Mau ba? Akon, mo ni paagi aron mundang siya. Padayon na. Ha? Padayon na ang pagpakaroon nun. Nga uyab ta. Lira, sige na. Sulti ko sa tinuod. Uyab gito niyo mo, ha? Uyab lagi, Aljun. Nga do pang kulit man kaayo ka. Hindi mo gugong makatuugot. Dudag ko nimo. Ha? Huwag kinahanglan na nga mutuo ka na ko. Sige lang. May bawaan na magyud unya na. Kumaw na. Ato ipamatuod niya nga. Uyab kita. Pasensya na ka kuya ha. Grabe naman akong paghatag og kahasol ni mo eh. Huwag problema eh. Basta di lang gid mahibaw si ate ni Manny, ha? Oh. Nagpadong si Aljun din eh. Lira. Mag-istorya niya ta. Di gid din mo undangan ang akong uyab, Aljun. Ngano? Uyab gid mo? Kapuya ba ni mo pasabton? Uy! Oh. Unya, karon mo tuon na ka, ha? Let's go, my love. Dili ka ko makatuwa ka. Nga nang affected man kayo ko sa pag-kiss ni Kuya Tyrone ako. Nahibaw man unta ko nga gibuhat rito niya para mo tuo si Aljun nga uyab mi. Pero, nganong lahi akong na-feel sa iyang pag-kiss. Murag na is something about ipasabot ang iyang pag-kiss na ako. Na-in love na ka ako niya. Nabuang nagikalira. Likayay si Kuya Tyrone. Kaya dili na maayo ng gibati di mo. Ganun nalikay man ka na ko. Ha? Uwa man kaya? Ay na ng paglimod, Lira. Klaro kayo nga naglikay ka na ko. Kung natas bay, magsige ra kag mukmuk sa kwarto. Unya kung nasa sakyanan, di ka magtingog. Gimingaw na ko sa imong kakiat. Gimingaw na ko nimo. Kuya Tyrone, nakarealize lang ko. Dili maayo ning atong gibuhat. Bisag pagpakaroon ingnon rani, pero dili ni maayo. Uyab ka sa akong ate. O guman ko ni mo hagi at tubangan ni Aljun. Dito na ko na-realize nga ni sobra na ta. Kung ang nakasamok ni mo tungod kay uyabis mong ate. Sige. Ako'y bahala pangitag sulbad, anak. Nga naman, sultihan ni mo si Ate Sheila? Ha? Nahibaw na ko sa inungdan. Saon sa te? Lately nakabantay ko ni Kuya Tyrone ni mo. Kulti sila ako. O karon, nisulti na gid siya nga na fall out of love siya na ako. Mao nakigbuwag siya. Unsa?
Nakigbuwag siya nimo. Oh, nagibuwag ko. Ngano man? Tungod ni mo. Kuya, wag gyud ko makasabot nimo. Nakagusto ko ni mo, Lera. Ug may bawa ko nga, nagkagusto sa kanako. Unsa? Pero nahibaw ko nga watay padulungan. Pero, hangyo lang ako. Wa man to di padulungan kung unsa may naan na to. Pero pwede, pasagdan lang una nato ang atong kaugalingon. Nga magmalipay yun kung unsa may naan na to ron. Kuya Tyrone. Ang konon ako nga malipayon kayo ko karong panahon na. Ilabi na nga permin akong kaupan si Kuya Tyrone. Bisan og sa tago-tago lang nga paagi. Pero hangtod kanus aman miingon ani. Was ko mahibaw ko doon sa plano niya. Makalibog kayo ka sa utok, Tyrone. Makalibog ka. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the... Oo, nahibaw ko nga dakong sayo pang akong gibuhat. Og hangtod karon, wa ko makasulti ni Ate Sheila sa tinuod. Og aron makuha-kuhaan ang guilt niya akong gibati. Naglahi na ko og bahay og naglikay na ko ni Ate Sheila. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN.